someone, the word police. Next to God, next to God, next to God, mga police. Next to God, next to God, next to God, mga desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Network. Mga unuhan sa mga balita sa Sayri 47. Uno sa mga regular nga kawani sa Mandawi City Hall, madawat na sugod karong adlawa. Payroll yesterday, and checks were also signed yesterday. Sa isinta ka mga libutsuroy ng mga bata, girescue sa Cebu City Police Office. Atay na rescuing around 60 minors from the different police stations and kani atong giprofile and properly turned over to the GAD. Mga OFW sa Hong Kong nakabenepisyo sa libreng legal assistance sa mga abogado gikan sa Sugbo. Rotadong tulisan ug kawatan ug motor na dakpan sa Guadalupe Police Station. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu nining mga orasa. Kini ang tulmanon sa unang kasayuran nga angay natong masayran sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyog at sa kauban karon si Atty. Divine Marshall Flores, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. Sa atong mga balita, ani ay mayong balita alang sa mga kawani sa Mandawi City Hall tungod kay sugod karong adlaw. Madawat na sa mga regular nga mga kawani ang ilang 14-month bonus o yun man ang 5,000 pesos nga cash bonus. Muabot sa 37 milyon pesos ang gitagana nga budget sa Mandawi City Hall alang sa maong katuyuan. Apil na nini ang differential pay alang sa mga job order employee. Ang kasayuran ihatod ni Femari Dumabok. Sugod karong adlaw hangtod sa sunod semana, hinay-hinay nga madawat sa mga regular nga kawani sa Mandawi City Hall ang ilang mga 14th month pay plus ang 5,000 cash bonus. Ang Mandawi City Government amato de Atty. Regal Oliva, ang City Treasurer, ni budget sila og 25 milyon pesos alang sa maong mga allowances ug bonus. Dinlakip na niini ang differential pay alang sa kapin 3,000 ka mga job order employee na makadawat og di mumino sa 5,000 pesos. Samtang ang mga barangay health workers o barangay nutrition scholars ang makadawat usab sa ilang differential pay o di mumino sa 2,000 pesos. Ang maong madawat sa JO o sa BHW mao ang pag-retroact sa ilang sweldo sukad Hunyo hangtod Nobyembre. Adunay 3,200 ka mga job order employee ang Mandawi City o dulaan sa 400 ka mga sakop sa BHW o nutrition scholar. Prepare na may payroll yesterday, and checks were also
signed yesterday. Siguro the first tranche of those offices who have finished their payrolls have already been processed and will be given today. Samtang, laing 12 milyon pesos usab ang gibudget sa kagamhanan alang sa bono sa mga magtutudlo sa dakbayan sa Mandawi nga makadawat og 5 mil pesos matag usa sa di pa matapos ning tuiga. Adunay 2,700 ka mga magtutudlo ang syudad sa pampublikong tunghaan. Ang mga lawan sa subbono sayo man nga madawat sa mga kawani hinungdan nga unsolicited advice ni Olivang ngadto kanila nga siguro doon nga makaabot pa kini sa Pasko. Isa mausab usa sa rason sa paghatag og bonus sa gobyerno. I hope by this news, dili na nila ibaligyan ilang mga allowances in advance. I hope this will really be spent for Christmas. Para in town po naapod sila yung gasto ini ka Pasko. Femery Dumabok, CCTN News. Samtang sa dakbayan sa Mandawi gihapon, mayuriya sa konseho sa dakbayan sa Mandawi minahugay sa mga komitiba apan ang lakang giisip ni City Vice Mayor o Presiding Officer Carlo Pontico Fortuna nga kalapasan sa ilang house rules. May pasalig hinuon ang mga apektado nga sa lahugay nga padayon silang musuporta sa kasamtangang administrasyon. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Nipatawag sa saka special session si Vice Mayor Carlo Pontico Fortuna tungod sa tingwa sa mayuriya nga hulipan ang mga bakanting komitiba nulod sa kamatayon ni Consul Dimitrio Cortes Jr. Lakit sa mga komitiba nga gitinguha nga ilahugay ang mangulo sa mga sakop niini mao ang Health and Hospital Services, Edukasyon, Environment, Labor and Employment, Women and Family, Laws and Ordinances, Civil Service and Good Government, o Youth and Sports. Mga sakop sa mayuriya nga masakop sa oposisyon may sagad nangulo sa lesgutang mga komitiba. Si Consul Raul Kevin Cabahog, the fifth, may grabe na piktuhan sa lahugay sa walo ka mga komitiba kay gitangtangan siya sa chairman sa duha ka komitiba ang panglawas o edukasyon. Gawas nini gitangtang usab siya isip vice chairman o ka membro sa mga mga komitiba. Giangko ni Cabahog na nakalitan siya sa gihimo sa mga sakop sa mayuriya tungod kay wa man siya magpabaya sa iyang hiuptan nga mga komitiba. Gani matod pa ni Cabahog nga gigantihan ang syudad og 2.1 milyon pesos nga balor sa edipisyo ni Presidente Rodrigo Duterte tungod sa mayang programa sa pag-rehab sa drug surrenderies. Ingumang gitagar ang syudad og plaque of appreciation sa Department of Health tungod sa mayang programa sa panglawas. Pagismaya gyud ka no? Na paka ka committee chairmanship na despite of all the things you've done, no? Despite all of the work that na imong ipakita, so mo na, so I know di masad ko kay ngunwa kita akong makauban na no, kakita sila but maybe they are blinded because of politics. So matod pa ni Cabahog nga parayon ang iyang pagtabang sa administrasyon ni Mayor Luigi Quisumbing bisan og matangtangan gayud siya sa iyang mga komitiba. Kawan man ang eleksyon, no? Next year pa man. So, of course, let's focus to how to help the less fortunate of the Mandawihanons, especially for these drug surrenderies. Na ato sila matabangan na, of course, na mabalik sila no, sa Katilingban. That is always our purpose and the purpose of Mayor Luigi to help them out. Bahin ang Vice Mayor nga may presiding officer sa konseho, mingon nga imbalido ang lahugay nga gusto ipatuman sa Mayores Konseho. Kinitod kay na-adjourn na ang ilang sesyon apan ang masakop sa mayuriya nagpampilin o nagparayon sa pagpasar sa resolusyon nga may labot sa lahugay sa komitiba. Gawas nini, matod sa Vice Mayor, kalapasan sa ng house rules ang pagpatuman sa lahugay gawas kung dunay bakante sa komitiba. So may toro o may sesyon? Adjournment. Oh, so up to adjourn. Sila sila lang, so dili na sa session. That is not a session. If they conduct their discussion, it was merely a discussion. Sila kamasakop sa mayuriyas konseho, wa na mohatag og pamahayag kalabot ni ini. Chris Ligan, CCTN News. Subay sa mga balita, giklaro ni Mandawi City Vice Mayor Carlo Pontico Fortuna nga magpabilin ang mga naghupot sa nakalayang komitiba sa konseho sa syudad o guway mahitabo nga lahugay. Gihulag guway nga ang gihimo kagahapon sa pito ka mga konsehal nga sakop sa majority group usa lang kay yano nga panagtigom nga nipadangat sa ilang sentimento o dili kinisisyon. Iyang giklaro nga base sa balaod, dili mahimong mapulihan kundili bakante ang posisyon.
Hinundan ngayang gihulagway ang maong lakang nga tataw nga pampolitika ug wa masubay sa balaod. Iyang gimugatan nga ang status quo ang tanan ug mupugos ang pikas kampo hayan mahimo na sila kun mahimo na sila og legal nga lakang. The composition of the committees if it is vacant. But the committee is concerned that they touch none of these committees have positions that are vacant. Hence, they cannot touch it. They have all these actions, the concerted actions of the councillors, of the seven councillors, show that they are already opposing the efforts and the programs of the administration. Sa laing balita, libreng sakay nga gitanyag sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo ngadto sa mga call center agents way pagsupak gikan sa oposisyon nga sakop sa konseho sa siyudad. Gihangyo hinuon niini ang siyudad nga unta ibalik na usab ang mga sakyanan nga gibawi gikan sa mga barangay nga dili kaalyado sa Barug PDP laban. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Way supak ang masakop sa oposisyon sa libreng sakay sa mga call center agent apan gihangyo nini si Mayor Tomas Osminia nga ibalik ang gibawi nga basis sa pipila ka mga barangay. Si Consul Joel Garganera nga usa sa gikiya sa siyudad kay wa mouli sa bus nga gitugyan sa barangay Tinago na itong kapitan Pakini mingon nga gigamit ang basis ka barangayan sa pagkatulog kuha sa mga bata sa eskwelahan. Matod sa konsyal, way rason nga di ibalik sa barangay ang bus nga gitugyan sa siyudad kay mas importante kayo ang kalwasan sa kabataan kaysa managko. Gani ang konsyal mingon nga wa siya mahadlok sa kiha kay iyang nakita nga gamit kayo sa barangay ang bus. Our favored sector ba? No? But just again, in the name of peace and order, okay man siya. Pero unta consistent ang mayor ba? Kay duha ka tuig na nangagi, naitrain takabugbas, ipanguha niya, under the guise of inventory, nga wala niya ipamalik, nga unta itong mga bus, mautoy in town, nga mo'y hatod kuha in town sa itong mga bata, elementary. Ibawi sa siyudad ang 30 kabasis ni atong si Consul Margarita Osminia pa, ang nahimong acting mayor tungod sa gingong ipaagi sa inventory. Pipila nini giuli nas pipila ka mga barangay apan gingon nga dunay daghan pagyapon ang wa may balik sa pipila ka mga barangay nga kaalyado sa Barug PDP laban. Chris Ligan, CCTN News. Bukas si Cebu City Mayor Tomas Osminia sa mga pribadong kumpanya nga mutanyag og bus ride alang sa mga processing outsourcing workers. Apan giklaro sa mayor nga gikinanglan nga ubos ra ang pritihan niini. Gitugaan ni Osminia nga dunay usa ka private firm ang mitanyag og interes nga mobiyahe sa IT park diha sa Barangay Apas. Way problema ang mayor niini. Salit mo iyang gusto nga luwas lang ang mga magtrabaho og makauli ang mga BPO agents sa pagkakaron na obserbahan sa siyudad nga gipatuman ang libreng nga bus ride nga mahimo niya nga adjustment alang sa pagpalambo pa sa serbisyo. Kaya no duman, nga sukad ni atong November 12, upat ka bus ang gideploy sa siyudad sa Sugbo. Aron mapasakay sa mga call center agents, gikan sa IT park, kundiin sagad sa mga BPO. Nga nahimutang diha usab sa maong lugar. Ang maong mga bus available, gikan sa alas 12 sa tungang gabi, ngadto na sa alas 6 sa buntag. Our number one priority is the safety. Not for anything else. Human ang tulo ka buwan nga pagsira alang sa rehabilitasyon sa hingpit nang gibuksan ug balik karong adlaw ang Larsian Food Strip. Sigon sa tagdumala sa pasilidad, okupado na ang tanang stalls ug ipaabot nga musaka usab og dugang 200 mil pesos ang kita niini gikan sa abangan matag buwan. Ang kasayuran ihatod ni Randy Gurion. Human gipaubos sa rehabilitasyon, gipasikarbo sa Larsian Administrator nga aduna na'y functional nga drainage o water supply system ang pasilidad, mga pansayan o washing area ingon man parking space. Mato ni Joey Herrera, maka-accommodate o 20 ka mga motorsiklo o 40 ka masakyanan ang gidevelop nga parking area tapad sa Larsian og libre pa kini nga pamahimuskan sa pagkakaron. Nagpaabot hinoon siya sa go signal gikan sa Economic Enterprise Council sa Kapitolyo alang sa pagpaningil og bayad sa parkingan
aron dili kini maabusuhan. Have a parking fee just to regulate those who will use the parking. Yes. Pero mahatagan pero kung sa customer service. Yeah, because otherwise it will be abused by others who would not really come to Larsian but to the other establishments around Larsian. Okay. Napaubos na sa food handling and sanitation seminar ingon man sa customer service seminar ang mga tindera o tindero sa Larsian. Kinahanglan na usab sila nga magsuot og sanitation gear panahon nga mag-serve sa mga customer. Kung mapakyan sila niini, makabayan sila og multa nga hangtod sa 1,000 ka pesos o ga posible pa usab nga maban sa pagtrabaho sa Larsian. Sawa pa sirhi ang Larsian ni atong Hulyo. Ana alang sa 43 ka mastol ang nag-occupy og giabangan. Karon misa ka na kini ngadto sa 59. A variety of food offered here in Larsian, not just barbecue. Sa mas daghang stall, gipaabot ni Herrera nga musaka usab og 200,000 pesos ang naandan nga 300,000 pesos nga kita sa Larsian matagbuan gikan sa abangan. Gilantawan ni Herrera nga gikan sa 3.6 million pesos nga kita matagtuig, musaka na unya ngadto sa 6.5 million pesos ang kita sa Larsian. Randy Gurion, CCTN News. Dili mo minus 200 ka mga small-scale entrepreneur diha sa Legazpi ug Pilay Street ang nagsugod na og paninda sa night market. Matod sa operations head sa Division for the Welfare of the Urban Poor, nga si Genevieve Alcosiba, nga gitugtan ang mga manindahay nga makabaligya sa ilang produkto panahon sa kagabion. Hangtod na sa Marso sunod tuig, og tugtan ang mga manindahay nga mo-display usab sa ilang mga produkto sa mga identified streets. Gitugutan sa mayor kung gitugutan ni Mayor Tomas Osminia ang operasyon sa night market aron makahatag og oportunidad sa mga Kristiyano ug Muslim nga mga manindahay nga makabaligya sa ilang tinda. Dili siya katong gi-expect nato nga na ribbon cutting and also amo lang gi-delay gamay kay gusto pa namo ma-set up sa gyud tanan ang vendors ba then kung makita na namo nga hanay na gyud siya tanan then that's the time that we will have kaning our ribbon cutting. Musunod, sa isinta ka mga libot suroy nga mga bata gi-rescue sa Cebu City Police Office kanaugman pa sa pagbalik sa Sayri 47. Ganong kasaligan man do ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang ka na ko, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max gyud ang epekto. K-Max Capsule!
47 dili lang gipakusgan apan gipalapdan ug karon dungan ninyong mabati sa numero unong sibyaanan sa radyo dinhi sa Sugbo ang RMN DYHP ug karon dungan ninyong mabati sa numero unong sibyaanan sa radyo dinhi sa Sugbo ang RMN DYHP tungod sa nahitabo nga linog nga bitay og dinhi sa ato manawagan ta ang Sayri 47, makita dinhi sa CCTN Channel 47, alas 5 sa hapon, hangtod na sa alas 6 sa gabi, Lunes ngadto sa Biyernes. Uban ni Attorney Rufil Fernandez Banyok ug Attorney Divine Marshall Flores. Inyo na usab nga madungog, pinaagi sa RFN Cebu DYHP. Uban sa hiniusang puwersa sa CCTN News Team, gipaligon, gipakusgan, ug karon gipalapdan. CCTN Channel 47 ug RMN Cebu DYHP. Naghiusa alang sa Sayri 47. Si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikanta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mo blackout tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininot akong skin og aura. Gamultivitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster gina ko ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. Ilario Davide Jr. Nataw niya itong December 20, 1935, sa Colawin, Argel, Cebu. Nailhan sa iyang kaligdong ug integridad, bisan pa man sa mga langkang sa paghaylo aron nga mubali sa iyang aksyon ug desisyon. Nagtungha sa Argao Elementary School ug Abeliana Vocational High School. Bikuha og kursong Associate in Arts ug Abogasiya sa University of the Philippines isip Entrance Scholar. Sakop sa Student Editorial Board sa UP College Legal Publication, ang Philippine Law Journal. Nakakuha sa iyang Bachelor of Science degree in Jurisprudence niadtong 1958 ug Law degree niadtong 1959. Faculty member sa College of Law sa Southwestern University niadtong 1962 hangtod 1968. Delegado sa Constitutional Convention niadtong 1971 ug usa sa tulo ka delegadong mipasar ug mas labing daghang reform proposals. Napiling Assemblyman sa Subo sa Interim Batasang Pambansa niya itong 1978 ug misangat ug labing daghang balaod noon. Siya gitulo ni President Cory Aquino isip Chairman sa Constitutional Committee ug natulo usab nga COMELEC Chairman niya itong 1988. Niya itong November 30, 1998, sa President Joseph Estrada mitulo kaniya isip Chief Justice sa Philippine Supreme Court.
Si Chief Justice Davide, niretiro niya itong December 20, 2005. Human sa pagretiro sa Korte Suprema, si Chief Justice Davide, gitudlo ni President Arroyo isip Senior Presidential Advisor on Electoral Reforms, o Permanent Representative of the Philippines ngadto sa United Nations niya itong 2006. Pipila sa pasidungog na iyang nadawat, mao ang Ramon Magsaysay Award for Government Service, Most Distinguished Alumnus Award gikan sa UP Alumni Association, 2003 Man of the Year sa Philippine Free Press, ug Filipino of the Year Award sa Philippine Daily Inquirer niadtong tuig 2000. Chief Justice Hilario Davide Jr. Karbo sa Sugbo. Sugwano ni. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa akong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, iglakdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ta ag resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sa sinta ka mga libutsuroy ng mga bata sa syudad sa Sugbo, gipang rescue sa Cebu City Police Office. Kinihuman makita nga nagsuroy-suroy sa kadalanan, bisan sa laom ng kagabion. Maginikanan, gibaharan nga posible magatubang og kaso kung padayong pasagdan ang ilang mga anak. Ang kasayuran, ihatod ni Arnold Bustamante. Dili mumino sa sinta ka mga bata nga naglatagaw sa kadalanan nga naghatag kanila peligro parahon sa laom ng kagabion ang gipang rescue sa Cebu City Police Office pasado alas 10 gabi gisugdan sa tanang police station sa siyudad sa Sugbo o sa Women and Children Protection Desk ilahang gipang suroy kadto ka mga dapit din kasagaran magtapo ka mga bata mato ni Senior Inspector Aries Autida Information Officer sa CCPO nga mao ka mga bata mo'y mga tang sa mga publiko ug mga pribado nga mga sakinan aron manaygod og manglimot. Last night naatay na rescue around 16 minors from the different police stations and kani atong gi-profile and properly turned over to the GAD. And aside from that, we are planning ato aning tagaan pod og focus kaning mga bata nga na-rescue nato. Uban makuha among mga bata, gidala sila sa mga pulis sa Department of Social Welfare and Development 7 aron mapaubos sa counseling o gipatawag usab aga mga ginikanan aron pahibawon sa ilang tulubagon sila mga anak. Ang labing taas ka edad sa mga libod suroy nga mga bata nagpagidaron pag 15 anyos ug ang labing bata 2 anyos nga mikuyog sa mga maguwang nga manglimos. Most probably ibalik gina nato sir, but other than that we need to call the attention of the parents. We are planning ang kaning mga ginikanan ato pong i-undergo for a program para makahibaw sila and to be reminded what are their responsibilities as parents. Kay partly to be blamed ani ang mga ginikanan. Yanko ni Otida nga nagbalik-balik na lang ang mga problema tungod kay sa matag panahon nga panghipuson kini sa mga pulis o sa mga barangay official mubalik na usab kini sa karsada. Arnold Bustamante, CCTV News. Tuyo nga mi biyahe paigon sa Hong Kong ang 15 ka mga sakop sa Integrated Bar of the Philippines kun IBP Cebu City Chapter aron mohatag og free legal assistance sa mga overseas Filipino workers kun OFW sa maong nasod. Ang duha ka adlaw nga kalihukan nga ilang gitawag og idulog mo kay attorney gipahigayon ni atong Nobyembre 10 ug 11. Gatusan ka mga OFWs ang nakapahimo sa kalihukan nga gipahigayon sa Consulate General of the Philippines sa Hong Kong. Sa iyang bahin mapasalamaton si Chapter Vice President Attorney Regal Oliva nga nakatabang ang mga abogado sa mga OFW. Kini gidasunan usab ni Chapter President Attorney Glenn Capanas din mato niya kinahanglang tabangan ang mga Pinoy nga layo sa nasod. Lakip sa mga nasugot ang problema sa mga OFW sa Hong Kong, ang violence against women and children, small claims, inter-country adoption problems, cyberbullying, libelous crimes, ug uban pa.
samtang 19% ang pagsaka sa kita sa Kapitolyo sa unang napo ka buwan karong tuiga kun itandi sa susamang mga buwan sa miaging tuig. Kini bisan pa man og ni menos ang kita sa Cebu South Bus Terminal gikan sa Enero hangtod sa Oktubre karong tuiga og 6%. Sa comparative report sa Provincial Treasurer's Office, misaka sa kapin 3.5 bilyones ang kita sa unang napo ka buwan karong tuiga nga mas taas og 19% sa miaging tuig. Nakatampo ni ini ang mas dakong internal revenue allotment kun IRA sa Kapitolyo karong tuiga nga moabot sa 2.6 billion pesos itandi sa 2.4 billion pesos sa 2017. Nisaka usab ang kita sa mga district hospital og kapin sa 37% o 341.7 million pesos gikan sa 248.6 million pesos. Nasayran ang Kapitolyo adunay 3.8 billion pesos nga target collection ng tuiga og duna pa sila'y duha ka buwan alang sa pagkabot ni ini. Samtang ang Department of Manpower, Development and Placement kun DMDP mupahigayon og job fair matag semana sa mga nagkadaiyang barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kini aron mahatagan og prioridad ang taga-barangay nga naka-apply og trabaho diha mismo sa ilang lugar. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Karong adlaw ug ugma adtos barangay Bulacau ipahigayon ang job fair sa Department of Manpower Development and Placement kun DMDP. Si Consel si Senior Andres, Chairman sa Committee on Labor and Employment, mingon nga matag semana ang job fair sa DMDP sa lalaing barangay. Mato niya, gituyo kini aron matagan og prioridad ang taga barangay nga maka-apply og trabaho diha mismo sa ilang lugar. Hinoon sagad local employment lang ang gitanyag sa job fair sa kabarangayan. Sa atong DMDP, weekly ni atong job fair, no? Local job fair diha sa DMDP building sa second floor sa Kukogon Ramos. Ipaibaw sab sa konsyal nga sunod buwan dunay local o overseas job fair ang giandam sa DMDP alang na itong bagong ni-graduar sa niaging buwan sa Oktubre. Para lang yun nga tagaan itong opportunity na ito, labi pag mga fresh graduate nga makatrabaho sila. Either gusto sila muntog abroad or local lang gusto. Chris Ligan, CCTN News. Social Security System kun SSS may pahibaw nga patasan ang contribution o galing maaprobahan na sa Kongreso ang pending balaod nun nga nagtugot sa ahensya nga mupasaka sa porsyento sa contribution. Gipasalihin nun sa SSS nga makabalik kini sa mga miyembro kun mahibalik kini sa mga miyembro pinaagi sa benepisyo. Samtang loan restructuring gilugwayan hangtod sa Abril 1 sunod tuig aron mahatagan og dakong panahon ang mga miyembro nga makabayad sa ilang SSS loan. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga palaliton ug sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa tao, subling ni padayag usab ang Social Security System kun SSS sa gilauman nga pagpasaka sa porsyento sa kontribusyon sa mga kumpanya ingon man sa mga empleyado sa maong ahensya. Kini kun maaprobahan na ang pending bill sa konseho nga magtugot sa buhatan sa maong pagpasaka o baka pinaagi sa usa ka executive order gikan sa presidente nga moaproba usab sa maong increase. Sa atong nasayran nga kasamtangan nagtungtong lang sa 11% ang contribution rate gikan sa binuwan nga suhulan. Apan kun man gani maaprobahan na ang maong bill, mahimong mukatkat na og 1% ang kontribusyon kada tuig. Posible usab magpingit ang mga membro sa taas nga kontribusyon kada buwan. Apan giklaro kini sa pangu og CEO sa SSS nga si Attorney Emmanuel Dook nga ang dugang nga kontribusyon o salang ka savings nga makatabang kun ikaw magkinahanglan. Sa totoo lang savings niyo yan. Wala pong lahat po ng kusing na ihulog kasi ang share ng employee ay 1/3. 2/3 sa employer. So halimbawa, ang dagdag na contribution ay 3 piso. Piso lang ang kukunin sa empleyado, 2 piso ang contribution ng employer. So at papasok sa account mo. Hindi naman yan mawawala. Nasa pangalan mo yan, kikita pa yan ng interest. Dook nga ilan ang gipangandaman ang pagpatuman sa maong plano aron dili usab makalitan ang mga membro sa ahensya sa maong usbaw. Naghahanda ng mga IRR para mapaghandaan yung pagpapatupad nito.
Halimbawa, sa aming hanay, kailangan din namin yung system enhancement kung kailangan may revisahin na mga sistema or procedures. That will be very quick. No? We want to implement the law immediately. May pahibaw hinuon si Dook nga daghan na ang mga employers nga ilang napasakaan og kaso gumikan sa dili pagtuman sa saktong adlaw o walay saktong pagbayad sa mga kontribusyon sa empleyado ni ini. Warrant of distraint, levy and garnishment. Ito ay based sa provision ng aming charter sa kasalukuyan, hindi pa sa amended ano or sa new law, na ang SSS ay may karapatan na mangolekta ng kontribusyon o mga pagkakautang dito sa pamamaraang katulad ng BIR, ang pag-iisyo ng warrant of distraint, levy and garnishment. Ang bisan pa man sa gilaraw nga taas nga patong sa porsyento sa kontribusyon, maayong balita hinuon alang sa mga membro sa ehensya nga wala pa nakabayad sa ilahang loans, pila nakabuan ang milabay ug aduna nay mga penalties nga giatubang. Gilugwaya na sa SSS ang pagbayad sa mga loans nga nagsugod lang ni adtong buwan sa Oktubre hangtod na kini sa Abril 1 sunod tuig. Mamahimo ka nang mo-apply sa loan restructuring program nga makatabang kanimo nga muubos ang imong bayaran ug ma-waive ang imong mga penalties. Ubos sa maong programa, kinahanglan na lang nimong bayran mao ang principal loan o ang interest ni ini. Pasidaan karon sa buhatan, nga bisan pa man sa planong pagpasaka sa kontribusyon, mahimong tanang sugbuanon matabangan kung kini magkinahanglan. So dapat baguhin natin ang ating kaisipan dyan na yan ay pabigat, yan ay tax, yan ay pahirap sa may mababang sweldong empleyado. Yan po ay para sa inyong kinabukasan, sa pamilya nyo, sa mga anak nyo. RB Veloso, CCTN News. Garbo, sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gibida sa pagbukas kagapong adlaw sa tulo ka adlaw nga Tourism Expo sa dakbayan. Sa ikaduha ka tuig nga pagpahigayon sa Tourism Expo, padayong gitinguha nga makainganyo pa og daghang turista og kini matilawan usab sa mga lokal nga residente. Ang kasayuran ihatod ni Femery Dumabo. Gikan sa mga kuti nga pagkulit sa mga souvenir items, ngadto na sa creative colorful nga presentation sa mga anindot nga alagan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Lakip na usab ang mga kalihukan nga mamahimong ma-experience sa barato nga presyo kaysa orihinal niini. Gikan sa parasailing, scuba diving ug uban pang water sports activities. Ana ang mga sample sa lamiang pagkaon din kasagaran kining mahal diha sa mga pang-international nga restaurant ug hotel. Ang natagbawan sa pipila ka mga yanong upunganon, mga turista nga nituyo sa Gaysano Mall Convention Center. Maavail usab ang mga promo o discounted nga presyo sa mga beach o 5-star hotel sa syudad sa Lapu-Lapu. Kagahapon, gimo sa bang fashion show sa mga maanindot kaayo nga nagkariang gown na hinimo mismo sa duha ka fashion icon sa Lapu-Lapu City. Girampak ini sa mga finalist sa Miss Lapu-Lapu. Gihimo sa habang festival dance pagpakita sa mga wildlife sa syudad sama sa mga migratory birds nga daghan diha sa isla sa Olango ug sa ubang bahin sa syudad. Lakip na ang mga bakawan. Kining tanan ang nakita atol sa pagbukas sa tulo ka adlaw nga Tourism Expo. Ang maong exhibit hangtod ugma. This is one of our initiatives in further bolstering our tourism industry. We have the favorite tourist destination here in the side of the region. But we should never be complacent. We must see to it that we remain and maintain this stature. Through this, we are also giving our locals, our General Manager sa Mactan Cebu International Airport kon MCIAA Steve Diktikan nga mga garbo sa Lapu-Lapu ang usa sa nakatampo sa daghang dagsa sa turista sa tugpahanan ug gipaabot nga mas mudaghan pa sa mga mosunod nga bulan. It's not just because of the employment that it will generate or the customers that you will have. There is a direct correlation
people who travel, the more your economy increases. Pamari Dumabok, CCTN News. Gisubhan karong hapon ang viewing deck sa Mangrove Eco Park sa Dakbayan sa Mandawi. Kabahin ang 2 million peso viewing deck sa unang hugna sa 17 hektaryang Mangrove Eco Park. Nahimo usab kining kabahin sa rehabilitasyon sa pilot area sa Butuanon River diha sa Barangay Alang-Alang, Ibabaw Istansya ug Paknaan. Giangkon ni Mandawi City Vice Mayor Carlo Fortuna nga gawas sa infrastruktura hagit alang kanila uban sa 61 ka mga kumpanya nga nakapalibot sa Butuanon River pagsunod sa ensaktong paghipos sa basura o sa individual aron naay polusyon kun wa nay polusyon nga mulahos sa kasapaan hangtod na sa kadagatan. Started last year, makita nato nga natag identify nga pilot area. So that pilot area karon makita nato nga nahawa na jud ang katong 3 meter easement, no? Yan, nalipay doon kami, no? Mga tao nakasabot. Kasi nag-expect ko may opposition, pero when they understood, no? So the importance nga ng anong atong i-clear ang 3 meter easement, kay para mag... Ang inundang magod nga nagdaghang basura bito sa sapa, tungkol sa mga tao na muyo, diya dapita. Musunod, notadong tulisan o kawatan o motor na dakpan sa Guadalupe Police Station. Kanauguban pa sa pagbalik sa Sayri 47. Ganong kasaligan man dog ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! Gabriel Flash Elorde. Nataw sa Bogo, Cebu niyatong 1935. Nahimong World Boxing Champion niyatong 1960, dihang iyan ni palukapa si Harold Gomes sa ikapitong round. Si Flash Elorde nag-upot sa championship belt soon sa pito katuig. Ang iyang record, 88 wins, 33 by knockout, 27 losses, and 2 draws. The first Asian inducted into the International and World Boxing Hall of Fame. Si Flash Elorde namatay niya noong 1985 sa edad ng 49. Gabriel Flash Elorde. Karbo sa Subo. Subuano ni. In the heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern-day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa akong magamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout nako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikanta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ug resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mogamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ganong kasaligan man dog ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininutak mo skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una.
But with Astax 9, lagsik ko ug daghan kong mabuhat in a day. Energy booster ginako ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Balik sa atong mga balita, notadong tulisan o kawatan o motor na dakpan sa Guadalupe Police Station atol sa gipahigayon nga checkpoint. Gawas nga nasuta nga usa ka BGMP personnel ang tag-iya sa gimaniho nga motorsiklo na kuwaan pagkini o ginadili nga drugas. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Ang nanagpan, gilangan sila nga Luni Vian Ledesma, 34 anyos nga taga-barangay Subasuri sa Sugbo, o John Kenneth Pungkol, 18 anyos nga taga-barangay Sawang Kalero. Gikanagduha nga nanuli sa usa ka empleyado sa bangko nga si Jen C., 31 anyos, sa Andres Avellana, barangay Guadalupe. Apan sa pagsibat sa mga suspek, agi sa Tipoloville sa barangay Kalunasan, natulusab nga nag-checkpoint ang mga polis. Mato ni Senior Inspector Dexter Basirgo, nga parang naunta nga bumalik ang mga tulisan, apan nababaga na sila sa mga polis. Ito po na sila mo agi na pit. So, we are about to stop na. O stop na sa amo ang checkpoint. Agi na sila. O natawag na sa tuha ba? Muna na tuha na. Positibo nga gitudlo sa biktima silang Ledesma o Gapungkol nga may mitulis kaniya o sa dihaga gipaubos sa pagrikisa. Ang duha, nakuha gikan kanila aga na pulo kapakite sa gituang Cebu nga mabunod 46 mil kapesos cellphone sa biktima. 38 nga kalibre sa armas, lagip na ang motor nga Suzuki Smash. Dugan ni Senior Inspector Basirgo nga nalagpa na kaniya ito sa Pardo Police Station si Pungkol sa kasong pagpangawat o cellphone apa nakapiansa ganin notado na kining at tulisan. Nadakpan na sa Station 7, pardon, nangangawat mo dito cellphone. Nang nalakta na nasa dito. Pinahang ilang sa social media ang pagkasikop sa duha o ipakita ang motor nga ilhaga gisakyan. Usa sa mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology ang midali pagduaw sa Guadalupe Police Station o miangkon nga ang Suzuki Smash nga motorsiklo. Iyahakini, dako ang posibilidad mato ni Senior Inspector Arines Autida ganaghan pa nga mga nahitabong pagpangawat o motor ang gihimo sa mga nalakpan nga masulbado man sila masikop. Yes, noted ni siya nga carnapper and karon manggani naanay mga nidangop sa police station Station 9 para mureklamo pod. And na-confirm pod nila mismo nga mauning tawhana ang mismo nikuha gihapon sa ilahang motorsiklo. So, gawa sa kasong pagmanulis magatubang usab kiniglaing kaso sama sa dugas o pagpangawat o motorsiklo. Arno Busante, CCTV News. Dulan 2 milyon pesos nga balor sa gidudahang Cebu ang nasakmit gikan sa tulo ka mga babay sa joint operation sa Kanduman Police ug City Intelligence Branch sa Mandawi City Police Office karong alas 2 sa hapon. Nailhan ang mga dinakpan nga sila si Jenny Alejandria, 28 anyos, taga Zone 7 Riverside, Barangay Kanduman, Mandawi ug mao'y subject sa by-bust operation. Laing nasikop sa follow-up operation mao sila si Eloise con Eloise Jory Alcantara, 20 anyos, taga Arellano Boulevard, Barangay San Roque, Cebu City, og Marifi Istay, 45 anyos, taga Corba Libertad, Bugos City. Nakuha sa kapulisan ang duha ka dagkong bulto og laing lima kapakiting shabu gikan sa mga dinakpan. Gibana-bana nga aduna kini gibugaton nga 165 gramos og dunay street value nga 1.9 million pesos. Mactan Cebu International Airport Authority mipahigayon og Mactan Airport Crash and Rescue Exercise kon MACREX. Kini aron magpagsukod sa kapabilidad sa mga firefighting ug sa rescue operation. Magsilbing senaryo sa MACREX sa kaganinang pasado alauna sa hangtod sa alas 3 sa hapon ang duha ka explosion nga doon na usay eroplano nga gisunog matod ni Attorney Steve Dikdikan nga lakip sa gisukod ang kaabtik sa kapulisan o kabubiruhan pagsalbar sa mga pasahero sa abyon. Sirado gihapon ang mga
Samtang sa laing balita, sirado gihapon ang Mananga Bridge sa Tabunog Talisay bisan pa man sa mando nga isuspenso una ang pagtrabaho tungod niini nga sinati ang paghuot sa trapiko sa baong nga dapit. Naoktaba ang pagsugod sa rehabilitasyon tungod kay wa pa maandam ang management plan kung traffic management plan alang sa maong pagsira. Gilauman hinuon sa mga talisay noon nga madali ang pag-abli sa pikas nga taytayan aron maluag-luagan na ang trapiko sa maong dapit. Ang tao nga matinud-anon sa iyang kaugalingon, matinud-anon usab ngadto sa uban. Apan ang kalimutan naghatag og daghang lingla aron ang tao di na muhatag og bili sa pagka matinud-anon. Apan baya, daghan kayong mga maayong butang nga mahimong mugti alang nining maong hiyas. Ang imong pagpakigrelasyon sa uban magbase na sa kamaturan, dili na sa pagluna. Mahimo kang mayong sanglitanan sa imong pamilya o sa imong mga higala. Kung ikaw magmalampuso, talagsaon ang pagdayeg nga imong madawat. Tungod kay nagsunod ka sa husto nga prinsipyo. Tingali ang pagkamatinud-anon wa na magsunod sa kadaghanan karon. Apan kung ikaw musunod nini, nakabaton ka kalinaw sa una-una. Kalinaw diha sa uban, o kalinaw diha sa Ginoo. Mga igsoon, kini ang atong lamdag karong adlaw. Mogadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, sa nga ni Atty. Rufel Fernandez Banyuk, ako si Dennis Tabar. Og sa atong Christmas countdown, 39 na lang kaadlaw ang atong paabuton, Pasko na. Ako si Divine Marshall Flores niya og madens kay Sabado man, alas 7 sa gabi ta mag-uban din hilang sa inyong paboritong tulumanon, Sayri. Usa ka pagtuo. Usa ka